Sa bata pa siya boss, hantod nga edad siya si tintawag isa maminyo. Mutong gusto na mag-isa mutilaw sa kalibutan nun. Agoy. O di nagbaligya sa Cabo boss. Isa magbaligya ako Cabo na ni kay taga ako ni sa boss, taga Bukidnon ni boss. Tagbukid nun? O taga Bukidnon. O niya pag baligya sa Cabo kaya gusto siya mutilaw sa kanang nganlan nila nga kalibutanon ba. Oo. Oo. Di niadto sa Cagayan boss. Mutong pag-abot niya sa Cagayan, nangutana siya nga asa man niya ang bayaran dinhi nga mga chicks. Di gituduan siya to sa nga diha, anak diha. Dito pag-abot niya nangutana siya nga kanang ni sir, unsa ato sir? Pero tigo lang na siya nga stinta edad. Stinta. O dinhi yung tong kuan kanang tigo lang ni ani ko dinhi kay wala ko sukad makatilaw na ng mga butanga. Namo na gusto na ako mutila ko. Di sir, may gwapa kayo ni sir, ni gawas. Ako. Gawas na itong kuan nga itong si kuan, ila-ila din sila. Niingon na yun si kuan ka ng katong tigwa nga, day, pila, usay nga lang mo day? Di, niingon tong Bye. katong bahay nga, ako si Maria Aguanta. Okay. Si Maria Aguanta. Di, isa nga, ako sa day si Tasyo. Kasi. Ako na sulti ang takaday, gikan sa akong pagkabata na ako na hantod karon nga edad na ko 70 rin, wag ko sugat tilaw day. Butong di baligya kay ko Cabo kay gusto gi ko tilaw ning kalibutan kung unsay lami yun. Di isa nga yo. Kumbati yo, giiyo siya kaysa na 70 na edad. Di isa usay ngalan nimo gani day, ingon ta si ako si Maria Aguanta. Oo. Abi nimo yo, wa pay laki nga nakagwanta sa birada sa kama. Tanan mga laki kulob gid sa kay Maria Aguanta may akong ngalan. So di ingon na si katong tigwa nga ako sa Tistasyo. Ako na sultan taray gikan sa pagkabata ray wa agi ko sa katilaw day. Ni ani ko ni sa Cagayan kay gusto ko magtilaw na ng butanga. Di pila pag ipresyo nimo karon day ingon tong tigwa. Ingon si Maria Aguanta nga akong presyo rayo 2,000 gyud. Kay mahalong kay gwapo ba ko. Pero huno na ayo nga pagin why ni Aguanta na ako yo, Maria Aguanta ba ang ngalan daw. Why ni Aguanta sa kama. Kanagang kita nan. Mabatan unog matigwang yo, impas kumi tanan. Di niingon si kuan kanang niingon tong tigwang nga day nang hinambog ng tigwang. Zip niingon yung tigwang nga day kung baka agwanta na ako day kanang gihapangain ni mga 2,000 ako nang 4,000,000 Dublyon. Times 2. times 2 di ingon tong kato si Marigwanta o si Marigwanta nga dayo wala tang sulatan yo nga ug makuha nimo ang kuan yo Times 2. Times pila ka raon atong kuan ingon si kuan nga ikaw kung pabuton kung pila ka raon atong kuan. Pero yo kung makuha nimo ang napulo yo, ako'y mobayad nimo 2,000,000 yo. Ingon si Maria Aguanta. Di ingon si kuan nga, okay kay ko. Ingon tong si kuan kay wa pa kusog katilaw na mo butanga. Di ingon tong si Maria Aguanta nga buhatan ta ni kasulatan yo nga pagkamatuod nga makuha nimo ang napulo. Kung di nimo makuha ang napulo yo, bayad kayo isa abo sa kasulatan gipirmahan sa bonsir. Bonsir na may ba? Sa bonsir na ilang kuan. May bonsir. Di ko nang bonsir nga muni nyo kasabot pirmahan ko ni. Yo kung di nimo makuha yo ang napulo ka raon yo. Siya mo bayad. Kani si Maria Aguanta mo ipabayad tayo insa mo kita ipabayad. Pero yo akong makuha nimo ang napulo yo mo bayad si Maria Aguanta pero di ka kakuha yo bayad ka 4 milyon. Insa Agad. Bisa pa 8 milyon. Kaya nang hinambog ang tigwang mo. Di dito na kumbate ingon na si Maria Aguanta. Sige yo, sugdan ta na. Sulod na bakaw si tinta ida daw ana-ana sulod sila sa kwarto. Pag-abot sa kwarto karon kay di pila ana isa kong tigwang. Saksak sa to gito. Di nakain si Maria Aguanta lang giaw na mo. Sure. Say naka isa lang ka oras nga ni kuha nang tigwang tulo. Grabe nga. Kaysa katong tigwangan na gikan sa pagkabato wa gisukod siya makatirada. O di ba hambon kay yung kuan ba? O yung lawas. O baligyan ka abo gani. Ito
birada sila sa ni Maria Aguanta ito sa Kaba. Ihap ni Maria Aguanta karong gikan pagsugod nila wala aray tulok ka oras. Ko gyud na pulo. Ni kuha naman katong tiguang sa napulo. Oo ba? Giapa sa kanang ni Maria Aguanta sa napulo. Yung sa butang pagkuan ihap sa ni Maria. Di kada putok sayang kuan nga kurog na. Iyap na to, 1 point. Oo. Grabe nga. Lagi po voucher na to. Apo sir, nagbinaw kay niingon Nagbinaw. naman sir nga pila na niingon man ang ni si Maria Aguanta nga pulo na. Sinyas na. Oo. Anya, boss. Ang bouncer medyo na yung bouncer nga pilde ni bayad Pildi kini ni. makabalik yung makabayad kini si Maria Aguanta sa 2,000. Ang tiguang di bali nagpakialam lang o naghilom-hilom lang. Tumilom. Oh. Nangutana si Maria Aguanta ni si Maria Aguanta nga, "Iyo, pila na karawon iyo?" Ingon na si kuan nga, "Sumala sa imong kuan pila na ba?" Pero kabantay ni tiguang na pulo na. Di ingon si nandimbong si Maria ni siya nga, "Iyo mura maglima pa." Di niingon si katong tiguang nga, "Inday, boy no inday. Kay diskumpiyado ka man. Ibalik ka sa uno." Anya. Oh, niingon siya ang katong tigwa nga. Inday ka diskumpiyado ka man ibalik ka sa uno. Di naging si Maria Aguanta di naging makuha dali. Hindi na kinukuha kay pila na. Ibalik ka sa uno di. Sugot. Siyo. Kuwang palimayo. Birada si iso Grabe, sakto daw. saksak din. Grabe na. Paminaw ni Maria Aguanta ron kada putok kuro karo punsit-punsit man gyud. Sakit atin. Kuha na sa napulo. Sa ato 20 na. Anya. Karon si Maria Aguanta karon kay murag gibali-balian naman siya sa tagid. Gipinato naman atong tiguang. Oh. Wanay tuko-tuko. Wana ka ng saksak na Saksakin. di altamar na. Altamar. Di karon si Maria Aguanta karon kay wa naman siya makaagwanta kay murag magpamalian na siya din sa Pamaulan. pamaluo. Sa naka 20 ka raw no istapaho na. Anya. O di niingon si Maria Aguanta nga yo bayad ko yo. Kay sakit na kay akong kalawasan ako. Gipinato na mo ko nimo yo. Anya. Yung saboy no inday kay kanang wala ka na may kaya na makabayad gid ako sa 2,000. Yo, bayad ko yo. Di na ako makaya yo kay murag pangabali na akong likod yo. Imong gibirada ako hayang kulob man yo kanang tuwad hayang kulob. O di. Yung saboy no. Yo, bayad ako yo. Gignan niya bouncer nga para bayad ako, di na makaya tiguanga kay di sa mag 50 karon makuha na niya. Kay katong tiguanga day giya sa huwa pag isa sukan makatirada di. Isa pa isa gatos ka raw na tumi, pero hindi niya makuha. Mutong ni ingon ang tiguanga. Inday, kay nasunod nagbayad ka naman ako sa 2,000. Muuli na ako inday, pero sa di pa ko muuli, manghihis ako inday dito sa Kasilas. Abin yung Kasilas ani. Sa iyo narade iyo. Di pagpangis tiguang to ko sila gisunod sa ni Maria Aguanta. Kung pagsilap ni Maria Aguanta karon kay unsa bay di boss dito nagluluway mga tiguang dito sa nagluluway tiguang dito sa nakuangan ng tiguang rin sa birada. Di na kayo si Maria Aguanta nga Jesus ang sa tiguang muto nga ang tiguang niuli ang tiguang di bali nakaksapi pa siya kay kita nga sa 2,000. Adios. Si Maria Aguanta. Adios. Adios.